ay fabric conditioner gibuhat sa ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Made flesh and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniyag miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin mangikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami og pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kay sa inyo uniyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kuraon ang mga ngani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw sa Ginoo, niya usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Upan gihapon niining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Dani Luod o Expedito Ilumba. Okay, ang atong pizza karon, pizza 22 sa bulan sa Enero, tuig 2017. Okay,
Atong gibasa, diretso tayo no? Okay. Atong gibasa ang Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo nga giasoy ni San Mateo sa kapitulo 13 tudling 24 ngadto na sa 30. Magkapangutana siguro mo nganong ato ning pasiuna no sa atong tulumanon karon no? Ining laeng segment no bahin sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Ato ning gibasa kay sa akong reflection pamalandong aning bahina sa Ebanghelyo punting nato ma-refresh o mapahinumduman ta sa duha ka kanang issue pod may labot na sa atong pagtuo no pagtuong Katoliko. Una kining issue may tungod sa otoridad o gahom sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Kining iyang gahom ba sa in English ba excommunication. Sa lapid man akong dila. Excommunication. Sa atong Pilipino nga pinulungan, kung wala ko man sayo, tiwalag. O kining pagtiwalag ba? Kining termino nga tiwalag noon, kumon kaya ning gamit nato labi na sa atong mga igsuong iglesia ni Kristo kay sa atong nahibaw-an. Very strict kay na sa ilang otoridad sa pagtiwalag, di ba? Naaman siguro yung mga igsuon natong mga iglesia ni Kristo rong naminaw, no? Ug unsa ang atong reflection pamalandong aning gahom sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo mahitungod aning excommunication, pagtiwalag. Mangutana ta kung biblical ba ng pagtiwalag? Of course, biblical. Wala man siguro tinuhuan nga walay excommunication o pagtiwalag. Kinaamang yun na adres Biblia nga itiwalag tong mga gahe gyud ulo. Sa manang tiwalag kanang i-excomulgar ka, pahuwaon ka, dili nakahimuong miyembro tungod sa imong kagahig ulo. Gahom na sa simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Dayon ang ikaduha pod nga mahisgutan nato ani sa atong reflection aning ebanghelyo nga atong gibasa, kining mahitungod sa ato ning makonect karon sa kining problema sa atong katilingban, no? Dili lang kay simbahan kundi bisan sa atong katilingban sa atong nasud nga Pilipinas, di lang gani sa atong nasud nga Pilipinas, bisan pag-ubang nasud kining problema sa kini banggi atong hisgutan man diri sa ebanghelyo kining sagbot. Okay, kining sagbot diri nagpasabot man ni og kadautan o mga dautan. Dayon kining trigo nagpasabot og mga buutan, mga maayo. Hinoon ang gihulagway dinhi sumawong sambingay kining mga trigo diring gipasabot kining mga buutan, mga Kristiyanos nga ang kinabuhi anaa sa kasantos. Pero kining sagbot ang gihulagway ani kining mga tao o mahimong sakop pagani ni sa gingherian. Mga sakop sa gingherian kunuhay sa Ginoo pero wala nila gipakita ang tinuod nga dagway sa pagkasakop sa maong gingherian. Ngano man? Kay nagbuhat man sila kadautan. Nagbuhat man sila kadautan. Moingon ta nga concern ini ang atong simbahan. Ang atong gobyerno concern pod. Di ba? Concern pod ang atong gobyerno. Mao man gani ang atong tinahod nga presidente, no? Naapod siya mga pamaagi gyud unsaon paglimpyo aning atong katilingban nga Pilipinhon. Nasud nga Pilipinas. Naapod siya mga pamaagi unsaon paglimpyo nga unta
mga maayo ra gyud ang mabilin. Mawala unta ng kanang ang iyang gihingusgan kining problema sa drug addiction. Nga ni labi gyud kadako nga atong gi-experience karon sa atong nasod. Munay concern kay gyud sa atong presidente kining problema sa droga nga giabusuhan pag-ayo. Giabusuhan pag-ayo. Nga atong simbahan po dili lang pod kay problema sa droga kundi tibuok gyud kay ang gidepensahan sa simbahan ang morality man. Morality kanang kinatibuk-an gyud sa tao. Dili kanang temporal lang. Temporal. Kay mahimo mang ma-eradicate o ingnon da lang mahingpit murag imposible biya po, no? Ingnon da lang mahimong mahingpit o matibuok nato pagsulbad ang problema sa droga sa atong nasod. Pero mahimong mabuntog nato na, pero ang moralidad sa tao dili. Sa may buot na akong ipasubot. Mahimong mapatay na to tanang mga drug addict o mga pushers. Pero naara gihapon ang problema sa moralidad. Kana ding mo patay ta nga dili kabubuton sa Dios. Immorality man gihapon na, no? Kanang pangunahan na to ang Dios. Kanang dili na to ipahari ang gugma sa Dios. Patakat lang tag pamatay. Immorality gihapon na kay ang moral na alang makita nato if tanan natong gibuhat nag-agad sa pagmando sa Dios, meaning ang atong mga gibuhat kinahanglan adunay maayo nga kanang pagtugot, pag-allow sa Dios. Kay duha man guni ka klase ning pagtugot sa Dios, pag-allow ba. Gi-allow ta niya sa mga maayong buhat wa ta did-i. Apan iya putang gi-allow meaning gitugutan sa pagbuhat og daotan. Pero kanang iyang pagtugot na to wala siya mag-ingon nga hala buhatan na ninyo kay maayo na, wa siya mag-ingon. Of course daotan gud nganong manugo man pud siya og mga buhat kay daotan. Atong huna-huna diretso nga ang sugo sa Dios nato katurag yung maayo. Pero kanang kadaotan nagtugot lang siya. Say magapangutana ta nga nganong iya man punang gitugot. Mo makahinumdum dayon tano ang tubag ana ato dayong kuhaon ang tubag ana sa kini pong relasyon sa Dios o sa yawa mismo, sa demonyo, no? Kinsa man ang hari sa kadaotan o kangit-ngit, di ba? Yawa may atong tawag ana. Dayon ang history anang yawa kay ang iyang pagkabinuhat dili man yawa pod ang gabuhat niya, Dios ra man pod. Di ba usahay makaingon ta nga ang Dios ra man pod naghimog yawa. Di ba ang history sa aning atong gituwag og yawa, di ba ang Dios naman po gahimo niya kinsa man iyang ngan gyud, di ba usa man na ka anghel nga bantugan manubot na hunaon nindot pa kay ngalan Lucifer. Kanang ngalan nga Lucifer usahay ka atong di kay usahay mao na gina negatibo atong panglantaw ana. Ang atong hunahuna basta may tag Lucifer demonyo. Kanang yawa dautan mo ni atong panglantaw ng Lucifer nga ngalan kay mo may ngalan gud sa nahimong yawa, no? Pero kay balo ba mo sa meaning anang Lucifer? Mayo kay na ngalan uy. Light bearer. Nagdala sa kahayag. Mo nay buti pasabot anang Lucifer. Nagdala sa kahayag. Mo na nga Lucifer nindot kay na. Mo na ako na lang po ning i-appeal na hinumdum ko diya sa social media, no, Facebook kay nay dili katoliko ang nagsaway sa atong Santo Papa. Gipamulong sa atong Santo Papa kay ang Santo Papa kuno iyang gitawag ang atong Ginoong Hesukristo og Lucifer. Ingon dayon tong dili katoliko nga nagkritik
nagsaway, ingon siya nga, natanawa lagi mo mga Katoliko, inyong Santo Papa mismo. Si Kristo, murag blasphemy ba? So may Bisaya ng blasphemy, pasipala. Pasipalahan ang atong Ginoong Jesucristo. Nga naman, kay liman mo, si Kristo gitawag og Lucifer, sa to pa gitawag og Hawa. Dili, atong sabton ug unsay buti pasabot sa maong Santo Papa. Okay. Ang gipasabot sa atong Santo Papa mao ang pagka-light bearer sa atong Ginoong Jesucristo. Dala sa atong Ginoong Jesucristo ang kahayag. But na hunaon, siya mao ang tinuod nga Lucifer. Kung atong kwaon ang meaning anang Lucifer, bearer of light, magdadala sa kahayag. Ikaw karong naminaw, dapat magdadala sa kahayag ka. O ako. Okay. Mao na ambot pasabot sa atong Santo Papa. Si Kristo, sa mensahe ba ng Lucifer, nagdala sa kahayag. Diba si Kristo nagdala sa kahayag? Sa kalibutan? So si Kristo, matuod nga Lucifer. Pero kanang ngalana, bisan kinsa magagamit manggod na to ana na. But hinon, ang uban mahadlok gyud ana gamit anang ngalana kay gidala lagi na sa Lucifer nga nahimong yawa. Mahadlok ta mo gamit anang ngalana kay basig mahimo putang yawa. Pero dili na yun, ang meaning yun anang Lucifer, maayo kayo na bearer of light, dala ang kahayag. So may gingon sa Ginoo na to, mga Kristohanon, kamo mao ang kahayag. Sa to pa, kung atong hubaron, kamo mao ang Lucifer. Pero disgrasya lang kay, ano man, ang Lucifer nga gibuhat sa Dios nahimong yawa. Pero dili ang Dios may atong pasanginlan sa pagkanahimong yawa ni Lucifer. Ano man, kay si Lucifer wala man siya suguas Ginoo nga mo-reveal de siya. Wala siya suguas Ginoo nga, oy Lucifer, supa ka ang akong mando. Ayaw pakighiusa sa akong pagmando. Supaka ang akong instruction. Supaka ang akong mando. Wala man giingnan si Lucifer ana. Because of free will, tagaan mo pod og kanang tawag na to free will ang mga anghel, no? Labi na katog yung pagsulay, dito sa pagsulay. Nga bisan binuhat sila sa Dios, gatong gisulayan sila, wala man sila himua sa Dios nga robot pod nga insa man robot og i-program nga maayo ra gyud imong mahimo og i-program pug kag daotan ra gyud mahimo, dili man robot ang mga anghel. Kung kitang mga tao wala ta buhatan sa Dios nga robot. Ano man, kay gitagaan taniyag kagawasan, free will, body pasapot, pwede ta makapili sa atong gusto, pwede ta makapili sa pagbuhat sa daotan, pwede po ta makapili sa pagbuhat og maayo. Diba? Sa pagsulay sa Diyos sa mga anghel, mao na freedom. O niya, kay gipili man ni Lucifer, ang pagrebelde sa iyang magbubuhat ang Diyos, mao nang nahimo siyang yawa. Dili ang Dios may atong pasinginlan kay wala man siya sugua sa Dios nga mahimo siyang yawa. Iya tong kaugalingong pagpili, iya tong kaugalingong pagbuot, mao nang nahimo siyang yawa. Unya kining yawa mangangin mapod. Mangangin. Unya iyang anginon kita nga capable niya na. Kinsa may anginon karon siya yawa, di katong maangin niya. Kitang mga tao nga naman, kay di naman niya maangin tong kauban niya mga anghel nga nahimo ng maayo hangtod sa maayo. Di naman niya maangin to si Gabriel, Michael, dili na. Kay sa atong nahibaw-an gud sa atong pagtuong Katoliko nga kas-ara sulay ang mga anghel. Kas-ara sulay ang mga anghel. Kas-ara sila gi-examination.
gitaga ag exam sa Dios. Nga kinsa tong nakapasar, meaning nagpadayon sa ilang pagkabuutan nga anghel, buutan na nagyuto sila hangtod sa hangtod mo na ilang reward. Nga tungod kay nakapasar sila sa ilang pagka-anghel, nagbinutan gud sila, wala nila supaka ang ilang creator magbubuhat mo na reward kamong mga anghel. Ang buutan na gid mo hangtod sa hangtod, dili na mo magkuan say makaingon ta nahimo na mong mga robot. Dili po. Dili robot atong term ana reward. Pras gud nato nga inig malangit na ta, dili na ta mahimong demonyo dito. Kaya na may pagsulay dito. Ang reward nato tarong na gyud ta dito. Dili na ta mahimong dautan. Mahimo tong dautan dili sa kalibutan, dili sa pagsulay. Sa panahon sa pagsulay, diha ta mahimong dautan kung pilion nato ang pagrebilde sa Dios, pagrebilde sa iyang pagmando. Ang mga anghel human na sila sulay, human na ang ilang examination. Kadtong mga anghel nga nakapasar ni tarong nga mga anghel, tarong na gyud sila hangtod sa hangtod, dili na gyud mahimong dautan. Kita bagog nga si Michael, Saint Michael, nahimong dautan din ibalik na pug kamayo, wala kay sukad nga nakapasar sila, wa nag-record sa Biblia nga nahimong dautan si Saint Michael. Maupod gihapon si San Gabriel. Unya, kadtong wala kapasar nga mga anghel sa mga pagsulay, sa ito pa, nahimong yawa na yun to sila hangtod sa hangtod. Kita bagog kas Lucifer nga ni Sakaritus langit nga na pasahilo sa Diyos. Wala Unya, kining yawa nga si Lucifer niya naampo ni nakabig kay sa pag sumada god kwinta anang kinsa kayo unsa kadaghanon ng nakabig ni Lucifer nga nahimong yawa. kwintada mga 1/3 of the angels. 1/3. Daghan ubay-ubay po pero mas daghan itong nahimong buutan. Okay. Ang ingnon dalang mga buutan nga anghel. So diha na nato makita nga mo daog yun ang katarong. Mao ra man po ni. Mo repeat ra man po na sa kining laing gibuhat sa Dios kining tao, kining krusada ron ba? Kining gihimo sa Dios ento. Daw karon murag nakita nato ang kadautan mo ay naglabi, di ba? Pero sa finishing line ani katarong ra gihapon may mapatigbabaw. Pero pud kahibalo kanus ana ma-realize. Ato pa nang ugmaron. Kita mga Kristohano nang gisugo ana sa pag-ugmad. Okay. Kay ang magdadaroron nga medyo sikat kaayo ang kangit-ngit pa. Ang magdadaroron nga sikat kaayo bida pa sa atong kalibutan ang kangit-ngit pa nga naman. Tungod kay daghan pa man kaayong corruption. Daghan pa man kaayong nagpa-slave, nagpaulipon anang butang. Kitang tao, timan nato, wala ta buhata sa Dios nga magpaulipon ta sa mga butang. Kung gamiton manggali nato ng ulipon nga term, dapat magpaulipon ta sa Dios. Pero bisan pa manggali na, wala gyud ta istriktuhi og maayo sa Dios. No? Bisan dapat ta mohangad sa Dios, bisan dapat ta mosunod sa pagmando sa Dios, pero wala ta niya gipugos. Pruiba na kay makahimo gyud tag dautan. Pero kung gamiton lang ta nato ang atong conscience, gamiton nato ang conscience, gasar ba ni sa Dios? Ang konsensya nga maantigo ta mo pili unsay maayo unsay dautan. Dili gid ta mo pili anang kadautan. Meaning kung ulipon mangali atong term ana, magpaulipon jud ta sa katarong, magpaulipon jud ta sa pagmando sa Dios. So mao na, no? Kung sigurista kita no sa atong kinabuhi, nganong mopili mangitaan ng kadautan, nganong pilion man ginato ang example nga gibuhat ni Lucifer, nga sigurado man siyang pildi. Ato lang idritso ang term kay maayog nindot kay nangalan nga Lucifer. Na elisan lagyawa kay nagpagkayawa man siya, no? Nganong ibida man gyud nato sa atong kinabuhi kanang kadautan. Ang example nga gipakita ni Hawa.
Ni Lucifer nga nahimong yawa. No? Nganong siya mahimo na itong modelo sa atong kinabuhi nga pildi naman siya. No? Kanalang giulagway sa Genesis 3:15. Pildi naman yawa niya. Diha pa man kita niya. No? Kung tinuod ang maalamon, bright, wise, kung tinuod ang wise, ang piliyon na ito, katong victorious. Di ba? Sa atong politika gani ron. Di ba? Kinsa atong politiko nga victorious, di ba? Dito ta? Dito ta? Kining pagtuo na to sa mga butang espirituhanon, ang victorious ani, Dios. Kinsa ko'y, anong yawa ko'y mahimong bida ani, Diyos ramang yun gihapon. So, kung maantigo ta mamili, atong pilion dito mayo. Yawa may laing mayo, Diyos man. So, pilion na ito ang iyang pagmando. Pero kung mangutan na tagain man iyang pagmando, now, mayo kayo ang Diyos, revelation. Revelation, nagpadayag ang Diyos. Nagpadayag ang Diyos una sa mga propeta. Pero karon sa bagong kasabutan, ang final revelation of God, Jesus Christ. Mo nang mag-Kristiyano ta. Si Kristo po, no? So humana iyang mission diri sa kalibutan, iyang gitahasan ng iglesia nga iyang gitukod, ang simbahan. Mao na. Nga bot pasabot, kung naminaw ta ni Kristo, maminaw ta sa iyang simbahan. Kaya ang simbahan, when we say about, kung ang simbahan manudlo about faith and morals, tuluhuan og pamatasan, si Kristo mo'y nanudlo, ana. Klaro lang na pagka-istorya. Kay, unsay giingon diya sa Lucas 10:16, ni Kristo sa iyang katawhan, iyang simbahan, ang iyang giingon, ang naminaw ninyo, sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, sama ra pong wa minaw nako. Gani, og dunay mga kasumpakian, dunay panagbangi, dunay panaghusay, kay nagbangi na. Kinsa man ang gihimong final arbiter sa Dios diri sa kalibutan? Kinsa man ang gihimong final arbiter ni Kristo? Dili biya gobyerno sa tao, dili biya Supreme Court sa Pilipinas. Ang gihimong final arbiter ni Kristo, simbahan. Muna nga ako, ay mo katingan ako nga preferable ko nga musunod sa wisdom sa simbahan kaysa wisdom lang sa gobyerno sa tao. Because ang final arbiter ni Jesus Christ di sa yuta, church, simbahan. Basahan ninyo, buhat, Mateo. Ito ning basahon ragod. Mateo 18. Tudling, siya di pa na ako ni basahon, basig na inaminaw, maingon ba nga. Sa kadiabiritas, minaw ka na mga pare, nga tao, kasasala ram gyapon na. Minaw ka na mga pare, bitaw. Kung ingon na atong kanang pagsukna sa ato pa, di ka mutuog Biblia. Di ka mutuog Biblia. Kaya kining gasulat ani Biblia, mga tao raman po. Magkasasala. Kini si Mateo, magkasala ang po ni Lucas, Juan, magkasasala man ni Puros. Kato si Judas. Pero nga nung tuo man taan na ilang gisulat diri. Tuutaan na ilang gisulat, kay kining ilang gisulat, gilamdagan sa Espiritu Santo. No, masayop si Mateo, masayop si Lucas, masayop si Marcos, personally. Pero kanang ilang mga sulat nga gilamdagan sa Espiritu Santo, dili silang masayop, ana. Hinana po na itong pagtuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili masayop ang simbahan nga gitukod ni Kristo, kay naa ang Espiritu Santong galamdag. O bitaw to nga, ingon si Kristo nga, sa di pa ko mubiya ninyo diri, ako sang pangayoon sa akong amahan, ang laing manlalaban. But pasabot parehas niya kay manlalaban yun. Akong pangayoon sa, siguro doon sa nako nga, sa di pa ko mubiya, isaad na gyud. Siguraduon ako nga naay espiritu o naay manlalaban nga parehas nako nga mugiya ninyong dili masayo. Mao nang Espiritu Santo. Nya napadala na ginan niya tus Pentecostes. Mao na nga mo bitong simbahang Katoliko na nudlo nga when it comes to faith and morals, tuluhuan og pamatasan, dili gyud masayop ang simbahan. Nya ang mubungat ana ang Prime Minister, ang Santo Papa, no? Ang gitugyanan sa mga Yahweh's giharian sa langit mo, naambot pasabot nato ang infallibility of the Pope.
manudlo na gali ang simbahan, pinagi sa faith, manudlo na siya faith and morals para sa kaluwasan, nga kini para gyud sa tanan ng pagtulon-ana, pang universal, dili gyud masayop. Munang dili masayop ang Santo Papa when it comes to faith and morals. Pero kay balo ko na ay kuha na ni mga objections. Pero tubag na natanan. ako'y kopya. Pero di pa ko ka-memorize. Yan ang atake nila nga nasayop ko noong Pope. Naanatay mga tubag, kulang lang ko review. Okay. Nilang Honorius, nilang Chapato, ni Vigilius. Natay mga tubag, no? Tagaan man ako pagalig title sa libro nga gitubag na ni Patrick Madrid, Veteran Apologist sa Katoliko, kanang iyang libro nga Pope Fiction. Kanang mga atake sa infallibility of the Pope na tubag na dugay na. Okay. Niya manang dapat makahibalutan ang mga Katoliko parang antigo ta manalipod. So mao na nga ako siguro sa tagyog ko. Muna nga ang final arbiter diri yuta simbahan mo nang minaw ko simbahan. Ngayon nga, berita, supak man simbahan anang death penalty. Supak bitaw. Inaampun na sa Biblia. Kung naa sa Biblia ng kanang death penalty, naaman po sa Biblia ng pagsupak. Uy, naa ng duha, uy. Huwag maingon si Manny Pacquiao nga naa ng death penalty sa Biblia, tinuod. Kato dahil, naon sa mga Hudiyo nga si Luta, naon ta nilag kamatayon si Magdalena kay momento ilang balaod kanang mananapaw. Death penalty. Batuon hangtod mamatay. Maglapas lang ka sa adlong igpapahulay. Mao gihapon death penalty. Batuon ka hangtod mamatay. Pero ngano man nga ni supak mas Kristo ana. Tupa na po day panahon nga musupak ta death penalty. Saktong mga pare. Asang bahina sa Biblia nga gihulagway ang pagsupak sa death penalty diri sa kalibutan. Hinoon, kanang death penalty nga iya sa Diyos, di nang mawala kay Roma sa 6:23, silot sa pagpakasala kamatayon. Pero ang Diyos may mahimo ana, di ba? Kanang spiritual death. Dili na physical death, kundi spiritual death. Nagyapon ang death penalty, pero spiritual death. Kanang kabubuton sa Diyos, dili kabubuton sa tao. Okay. Ano yan, kanang physical death. Dili yuta. Kanang diri pa sa yuta nga death penalty. Gihimo sa mga Hudiyo sa una, nganong gisupakan mo na ni Kristo sa iyang pag-abot. Na sa Juan 8, Juan kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa 11. Nga death penalty na unta si Magdalena, batuon na unta hangtod mamatay, kay mo na muna ilang batasan. Tradisyon naman na nila nga masakpan gali ng mga badlungon sa balaod, death penalty yun na, patay yun. Pat yun na unta nila, unsa may gingon sa Ginoo be? Tikubo ang Ginoo, si yuta. Ayun siya, tagadsa, ayaw sa. Tagadsa, ato lang i-paraphrase to make a poem more colorful, or masabtan ninyo pag-ayo. Tagadsa. Sa dili pa mo bato, kuha na. Tanawas ani. Tanawas ani akong buhaton. Nitikubo ang Ginoo, ni sulat siya sa yuta. Na siya gisulat. Dili ra ba mabasa sa Biblia unsay gisulat sa Ginoo, unsay gisulat sa Ginoo sa yuta. Opo ni usa sa kuha na to kanang bersikulo kanang Juan 8:1-11 nga dili tanang tinuod na sulat sa Biblia. Muna nga sakto ang Katoliko sa iyang pagtulon-an nga not all truths found in the scripture. Kinaagi mga tinuod nga wa nam suwat. Binaba na lang in a form of tradition na lang. Gikanang pasa-pasa ba. Sayop ng sola eskriptura, Bible alone, may yung kagtanang tinuod na suwat sa Biblia, wala Ito din gisulat ni Kristo sa yuta. Sulat magutog kung siya gisulat ni Kristo dito. Pero ang mga scholar aning Biblia nagtuon ni speculate sila. Di man po daotan mo speculate kanang mo bang mamasin ta nga basig mauna. Kaya kanang pamasin, speculation, dili man namin nga kung mo speculation di na tinuod, depende na. Ang speculation o panaghap, mahimong matinuod, mahimong pong dili. Di ba? Nang itawag og subjective. Dili ka na ingon nga, dili yun tinuod, mahimong matinuod, mahimong dili. Pero, di yun ka kaingog dili pod. Usa sa
Kanang nakita na to sa mga speculation, ambot og nahimo na ba ning objective, wala pa ko kabasa og naa manggali referensya nga maghimo aning objective, wa pa ko kabasa. So murag di ra ko grabihan, dili ra ko ma-guilty kung nasayop ko aning akong komentary ron. Okay, may imong honest mistake ra ko, no? Kay ako ning gitawag og speculation. Nay mga speculation sa mga scholar nga moingon nga kadto kunong gisulat ni Kristo sa yuta, nagkadaiyang sala kuno tos mga tao. Nagkadaiyang sala kuno sa mga tao. Iyang gipanulat dito. Gipanulat niya nagkadaiyang mga sala. Unsa ba panapaw tanang klase sala gipanulat ni Kristo. Dayon paguman ingon din siya nga, okay. Kinsa tong wala makasala ninyo? Kinsa tong wala makasala ninyo? Maoy mo una og bato ni anang babayhana. Kay naa na sa atong balaod nga kadtong mga mananapaw silutan og death penalty. Di ko masupak ana. Di ko masupak. Naa mo kadas tong balaod. Sige. Kinsa tong wala mo kasala ninyo? Nya kay iyan nagong gipadulat tong mga sala dito. Siguro mga Hudyo dito pagtan-aw nila sa gisulat, hala kanang iyang gisulat sala na nako. Unang pag ingon ni Kristo nga kinsa tong wala makasala ninyo, wa kahimog sala moy mo una og bato niya nang babayhana. Nangaulaw silang tanan oy. Kay sila tanan puros pud makasasala di ay. Puros makasasala. Wala gyud ni bato bisag usa na mahawa sila. Kumbaga sa session pa na kurti ni walk out. Walk out. Wa ka gwanta. Wa ka gwanta. Gwanta ni mo na mao po gawi. Ingon ning kinsa tong wala makasala. Moy mo una og bato sa pa moy mo unag patay ni anang babayhana. Moy mo unag patay anang babayhana. Nya, wa gyud namahawa sila. Nya giingnan ni Kristo ang babae. Babae, ako lang hinog babae pero dili gyud babae ang termino gigamit. Okay, ingnon lang natog inday. Okay, inday. Naabay ni bato. Ingon ng babae, wala nyor. Kinang lakaw gud, ni sibat, ni walk out. Dayon, anak dayon si Kristo. Ako pod, dili ko mo silot nimo. Akong supakon ang balaod sa mga Hudyo. Hindi mo siya kapil sa tupa, balaod na mo. Diba? Ilang Hudyo was Kristo, diba? No? So kung atong i-paraphrase, saan barang naingon si Kristo nga, dili pag ko mo silot ni mong death penalty. No? Akong supakon ang atong balaod. Magsusupak ni Kristus balaod, di ba? Pero dili na. Atong tunanog maayo ang era sa revelation of God. Kay kadtong paghulagway sa daang tugon, dili pa to ang fulfillment na sa bagong kasubutan. Pananay fulfillment ng yung mga balaod sa daan. Ang final revelation, final word of God, Jesus Christ. May bawa na ito ang kinatibuk-an ni Kristo. Mao na. Ang death penalty, gibutang lang sa lugar sa Ginoo. Yun siya nga, ayaw na mo na akura. May ambot po sapot. May mangusugo ko ninyo karon, pero ay mo pagbutog inyo. Manay po sapot sa Ginoo ba? Okay, ako na ani, di na ako naihatag ninyo, kaya wa mo'y klaro. May lang mo silot og kamantayon, pero kamo otro po mong kasasala. Di ba? Kung atong bang sabton ba, reflection ana, pero mauna ibot pa sabot si Ginoo. Dangin na ninyo kay may lang mo silot og death penalty. Pero otro po mo. Di ba? Yan ang gusto mga death penalty ron, mga tarong bago na. Iwa ko nabi. Wa bagay sala nang nahimo. Ug but na hunaon si Kristo may angay mo patay ato. Diba? Iyang pulong ningon gud siya nga kinsa tong wala nakahimog sala o sala ninyo mo'y mo una og patay. Bato.
anang babayhana sa ato pa, kung atong aninahon ang gisulti ni Kristo, siya may dapat mo patay atong higayuna ni Magdalena. Nga naman, kay siya ray walay sala dito. Di ba? Wala ko masuko ninyo ha, ako lang gitagaag kinabuhi. Kaya ron, hinaot nga magkapamalandong ta. Okay. Muna, si Kristo may angayan mo patay niya itong higayuna ni Magdalena. Nga naman, kay siya ray walay sala niya itong higayuna. Siya ray walay sala. Pero wala niya himuha, wa niya patiya. Ingon siya, ako po inday, di po ko musilot, dili ko mo patay nimo. Sa laktod, gi-abrogate ni Kristo ang death penalty sa mga Hudiyo ni atong higayuna. Sama lang ningon siya nga, akong kwaon ang dahuman ninyo. Ako ni mangunay ani sa adlaw sa paghukom. Ya, balik ta dito kay hapit na ra ba mga 15 minutos na lang. Balik ta sa ebanghelyo nga atong gibasa ganina. Sabta na to dire. Ngano nga ang Katoliko dili pareha sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo nga kanang ilang tiwalag. Grabe kay na ilang tiwalag oy. Grabe kay na ilang tiwalag, no? Na maghapon ang tiwalag, pero ang simbahang Katoliko ay nani iyang style sa pagtiwalag. Kung lisod yung kayo ang imong pagkasakop sa simbahan, nga murag makaangin na yung ayo, panitan, pari ka, manudlo kag di mao, supako ni mga opisyal nga doktrina. Pananglit, nahinumdum ko na may mga Jesuit, dili noon tanan, na ito dapit sa Amerika ba to, o asa to dapit. Na yung mga Jesuit nga pari nga, nasubraan ka bright ba? Nadugay nila, tuon, ingon naman sila, walay mga anghel. Nasubraan ka bright. Dahil napatoy nanudlo og liberation theology nga nasubraan. Oh. Nang gibadlong Santo Papa, gibadlong sa mga kuan kanang obispo. Gibadlong di man patuo, tiwalag. Okay. Pare ko ga dahil manudlo ka dinili mao rin magpadayon ka, ha? Maapil man nimo tong ubang mga sakop makabalo og dili mao. Mo nang itiwalag. Pero kung nang imong sala biases lang palahubog lang o unsa na diha mga biases lang ba ang sala, ang simbahan prerogative niya nga maingon nga dili lang sa nato na itiwalag kay gihuna-huna og maayo sa simbahan. Ang Ginoo di man gud malipay sa kamatayon ba o dili malipay anang mga badlongong tao. Pag magisgot ta anang makasasala, dili malipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka makasasala. Malipay ang Dios nga sa dili pa unta mamatay ng makasasala mabutan sa to pa mabag-o, makahinulsol. Ug mo ni nalantaw pud sa atong simbahan nga kung atong itiwalag nato na ditso ng makasasala, wa na siya chance nga mabag-o. Ana pa kung dili papatyon na pay chance. Pero naman ko mga sitwasyon ba nga mamili ang simbahan. Unsa man? Ato nang itiwalag diretso, palitan na ay ingnon talang palahubog. Kung atong itiwalag na diretso, sa ato pa, posible, psychologically, masuko na. Nga inig kasukuan na, mas samot na gyud na tudluan. O maglisod na gyud tagtudlo, nga naman kinanaman sa gawas. Ato namang gi-itsapwera, so, posible nga mo create na siya kasuko. Madugangan niyang kasuko kung nasuko na siyang daan simbahan. Di ba? Madugangan na niyang kasuko nga naman kay tiwalag man siya. So, samot na siya kagahig ulo. Lisod na ginoon tudluan. Then, mangangin pagali na. Paras ni Lucifer. Muna kay di naman siya kaangin natong mga anghel nga nakapasar nilang Michael, Gabriel o siya pa to. Di naman siya kaangin. So, ang iyang anginon, kita na lang mga tao. Kay, kita, maangin pa man ta. Diba? Maangin pa man ta. Kay, naapaman ta sa pagsulay. Diba? So, nang kita mo yung anginon. Ingon na po ang panglantaw sa simbahan aning mga makasasala sulod sa atong simbahan. Namili siya, sa man pangtiwalag na itong diritso. Nabasin biyag makaangin
Musamot nung kadagan na ng panuway. Kung dagan na mga panuway na toron, musamot og stick to kay ta matiwalag. Mas may na lang diri sa sulod kay makita pa nato, sayon pa nato tudluan, bisag gahig ulo. Matudluan pa ngano man kinaman sulod. Pero nananas gawas, lisod kay nimo natudluan, labi nagsuko. Pero prerogative gyapon na sa simbahan ang pagtiwalag, kinaman niya ng gahom pagdili og pagtugot, pag-excommunicate o sa dili pag-excommunicate. Power mo na simbahan. Ikaw mo na ni Kristo. Ngayang gihatag siyang simbahan. Mateo 18:18. Ang inyong idili, Drisota, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Di ba? So, gahom na. But na hunaan, gahom maginas Diyos. Hinaan simbahan. O bitang mo salig yung simbahan. When it comes to faith and morals. Pero science, alay na po na. Kay dili na lesson plan sa simbahan Katoliko. Himong masayop ang simbahan sa science, kay dili man na niya lesson plan. Wala may promise of infallibility sa science, mathematics, ug uban pa nga kahibalo. Ang promise of infallibility sa simbahan, pagpanudlo about faith and morals. Tuluhan og pamatasan mo na ang simbahan, pinaagi sa Santo Papa, no? Dili masayop when it comes to faith and morals. Kaya kung mayroon ka nga, masayop na biritas kay tao, ay lang magtuog Biblia. Kaya tao na may isuwat ani. Wala na magtuog Biblia. So kung mahimo sa Dios nga gamito niya ang taong makasasala palibol sa pagsulat og basahon nga dili masayop morning Biblia, mahimo po niya nga dunay mga tao nga himuon po niyang dili masayop og mo-interpret nas Biblia. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo mo bitaw ningon si Pablo sa 1 Timoteo 3:15, the church o simbahan, the pillar and foundation of truth. Haligi og sukaran sa kamatuoran. Dili na buang si Pablo ay isulti na niya nga masayop ang simbahan. Nganong ingon mas Pablo nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kay dili masayop ang simbahan. Nganong dili masayop? Dili tungod sa tawhanong galamhan sa mga pari. Kay masayop yun as pagkatao ng mga pari. Personally, masayop sila. Pero kung naay espiritu nga mugiya niya, anang pagtulunan, dili siya masayop diya. Kay dili na iya. Giya na si Espiritu Santo. Mo bitaw nga, so wa pag yun si Kristo mo, kayab sa langit, wa pa siya mo balik asa sa gikan, iya sa yung siguradoon nga ang Espiritu Santo ipadala yun. Ipadala yun. Mo na napadala to. Awahin na manggalin noon to. Awahin na ba to? Pero napadala na yun. Mo na nga ako makasalig ko simbahan. Muna sa Mateo 18, 17 nga 18, klaro kay diha, nga ang final arbiter diri siyuta, dili gali gobyerno sa tao, simbahan. Kinsa tong dili maminaw kuno simbahan, isipong kubrador sa buhis, sa ito pa magkasasala. So ito pa, ang simbahan di ay nga tingog, mo determine kinsa nang nakasala o dili. Kung magisgot tag kuan ba? Tingog nga asa ta maminaw simbahan. Una nga ang master sa morality simbahan dili gobyerno sa tao oy. Unang libog ko na itong gobyerno bitaw ron, mag-awat-awat pud sa ubang nasod nga supakiro simbahan. Diba? Oh. Yung simbahan karon patuyang gyud, di ba? Tuyang gyud itong gobyerno gyud. Sige lang gyud pag-distribute anang sana. Ya DOH raway suguon. Daghan pa mga Katoliko po diha. Separation between the church and state man veritas. Bitaw, sige, salig mo na. Basig ka ng separation between the church and state mo'y maka-impyerno ninyo. Kanang doktrina ha. Dili na separation oy, di na wala doktrina ang simbahan na separation. Kuan lang distinction sa function, dili kay separation. Ano i-separate mo na to ng simbahan ng gobyerno? Nga dapat mag-usama na. Dili siguro gusto na itong i-separate ng gobyerno ug simbahan para makapatuyang ta sa itong gusto. Muna itinuod diha. Mo man ang history ng separation between the church and state. Kinsa may unang nihimo ana? Tanawa sa history, King Henry VIII dito sa England. Defender of the church na sa England. Defender of the faith. Nidako ang ulo nga naman. Defender ko sa simbahan. Unsa akong pangayoon sa Santo Papa, musugot. Nangayo man gyud siya di mao, nangayo man gyud siya divorce sa iyang asawang butan. Kay nasiniibdan nga lain tungod kay wa pud si anak atong iyang asawa nga lehitimo. Ina niya ang Pope
ay gyud kog balibari po ha, kay daghan mi ako nahimo sa tong simbahan. Himambir ha, ako lang ning giparaphrase ha, to make a poet. Timan ha, naglaban ko, daghan kong hatag sa simbahan, nagdepensa ko sa atong simbahan, mo nang ayaw gyud kog balibari sa akong pangayoon nimo. So may ang gipangayo. Mag-divorce mi sa akong asawa be. Kay unang-una wa mong mi anak, dahil naman ko'y naibgan lain. Muna yung gipangayo ni King Henry VIII. Dili kayo mong Santo Papa, ana. Paala, nag-imo kong patyon. Di yung kumusugot, ana. Suko yun si King Henry VIII. Si iyang gihimo, nagtukod og Church of England. Protestante. Oh, and siya mo'y labaw. Yan ang kumpintensya ng Santo Papa. Yan ang bearer of the keys of the kingdom. Ang itugyan ni Kristo nga to ni Pedro. Di ba, Santo Papa may gahupot, ana? Yan ang gahuma? Pagdili sa pagtugot. Na Santo Papa mo nang dapat unta, dili magdako ang ulo ni King Henry VIII. Mupaalot, mupasakop siya sa pagmando, Santo Papa. Wa naman siyang pasakop. Suko manggaling siya. Adto siya sa England. Tukod sa Church of England. Mao na protestante ron sa England. Pero salamat sa Dios kay daghan na kayong mga pari pod anang kanang Anglicanism nga nibalik nas Katoliko. Daghan na kayo. Research sa good mo. Oh? Iyon Church of England. Siya pa'y pangulo dito. Iyan ang gikupinting siya ng Papa. Ano man, kaya ang Papa, di ba, duha ang power. Power sa Vatican, leader sa state, sa Vatican, at the same time, leader po sa simbahang Katoliko. Na yan ang gisundog. Yan ang gikukumpitin siya. Leader siya dito sa lugar sa England. Politically, leader po siya at the same time simbahan. Na, ikumpitin siya na siya sa Pope. O nang tinuod niya. So, asa na ba to? Now, wala ko'y panahon nga mo discuss pagmayo. Now, kung atong gibasa nga kuan, ano siya to? Basumbingay ba ni? Basumbingay, pero na ipagtulunan. Kining sa Mateo 13, tudling 24, tudling 24 nga to sa 30, ang gi-emphasize pag-ayo sa simbahang Katoliko ani kining pag-ingon sa Ginoo ba nga ayaw. Kay kung ato ning i-reflect pag-ingon sa mga tao dire, nyor, maayong binhi man to imong gisabot, trigo man to, nya na may mga sagbot. Amo ning pangibton ang tubag sa Ginoo, lahi biya. Ingon siya nga ayaw. Sa ato pa sa laing pagka-istorya ay lang sa nag-excommunicate, ay lang sa naitiwalag. O ay lang sa nagpatya. Unya anasting ani sa ato pa buto sabot adlaw sa paghukom kay ang hubad gud ani gipasabot ning sambingaya diri na sa bersikulo 36 no. Gisaysay ni Hesus ang kahulugan sa sambingaya mahitungod sa mga sagbot. Verse 36 to 43. Oh. Gi-emphasize ni Kristo diri ang adlaw sa paghukom. Mo na nga kanang pagtiwalag usahay moingon ang simbahan nga bisag na mga badlungon diha ayaw lang kay basig maglisod na tagtudlo ana diri lang nasulod pero lisod na gyud itiwalag ana pero diri ang gibasihan sa simbahan mo dili siya motiwalag kining giingon ni Kristo ayaw sa unya na sa ting-ani ako ni mangunay ana sa adlaw sa paghukom mo nang simbahan moingon di sana itiwalag na to kay mas maayo nang nasulod kay sayon tudluan dahil og sa death penalty pod moingon nga ayaw dili na ta ang death penalty kay kini ra ba atong hukmanan masayop masipyat angkon manggali atong presidente nga nasipyat sa atong pinpoint atong sa to katong kisa tong mga drug lord involved sa droga ngayon ang pagpasaylo atong presidente na prueba na manggaling nga masipyat siya unya mangunay pa siya ang death penalty ako di ko sigurista ko or di ko masipyat mayon ko ana ikaw ana Ginoo ikaw ana dili ko kasali gusto kong kugalingon ang death penalty. Yun ang ayaw. Kaning pag-ingon ni Kristong ayaw, mo ning gibasihan sa mga pari. Tinuod bitaw na ang death penalty sa Biblia. Pero kinsay mo patuman na minaw ta simbahan. Kay tingog sa Dios ng tingog simbahan, no? 1 Timoteo 3:15. Unya na sa adlaw sa paghukom. Okay, wa naman ko igong panahon. Pasensya no, napakoy to bagonon unta atong mga isyu nga giluwatan sa atong higalang pastor sa Baptist pero atay lang ninyo sunod pang mga tulumanon nato aturan ng pagtubagon. Ako sa ning giuna ning isyu kay importante kay ni kay
nganong simbahan ba wa gihapon masabti nganong musupak anang death penalty nga iyas tao. Kulang pa to pero atangin ninyo sunod Domingo po. Wa naman tayo kung panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Don Doyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod ug Expedito Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart